Good morning mga birds! Kakaon tag pandamuna sa iro kay mahilig ni silang pandamuna. Minggo yun, sukim kaw pandamuna oh. Jesus, napay rambo. Sukim kaw pandamuna ning mga dugihan ni. Ganahan mo sila ni God kuan. Mga iro mabuntag. Mura muna. Atang gina sila. Akita. Magkatang muna sila. Atang lang dia. Kaya ako na po. Mga pi. Na, taro. Nagsigig atang. Muna ilang kuhan. Ha. Wala.